kinabuhi, tuyog sa among mga pagbati. Among awitan o patong laylayan, aron magmalipayon. Pasadya ni takna, kapit sa kahimayan. Maoray among nakita, ang panagway nga masalagon. Bulahan o bulahan, ang tagbalay nga giawitan. Awit nga halandong, sa tanang Pasko magmalipayon. May Pasko! Okay, magpasalamat sa Ginoo tungod kay last karon nga adlaw sa year 2012. Og nasayod ang Ginoo sa tagsa sa atong mga kinabuhi, sulod sa atong mga kasing-kasing bisan dili nato ibungat apan giingon sa Ginoo nga nasayod na siya kung unsay sulod sa atong kasing-kasing sa atong mga nahuna. Busa dili na lang nato ta sa tagsaon pagsulti. Og ipadungog sa Ginoo kay ang Ginoo na nasayod, nahibalo na siya sa atong mga kinabuhi. So aton lang siyang pasalamatan tungod kay ang Dios nabati gayud nato sa matag usa nga anaa gayud siya kanunay nagauban. Ug dako atong kalipay nga naghatag gayud siya og higayon, nagatugot siya sa kanatong tanan nga nagkahiusa kita sa Pinoy-anan ni Nung Abel ug ni Manang Bilma. Nagpasalamat gyud ta kay welcome kayo ang sila Nung Abel ug sa iyang pamilya nga maghiusa kita dinhi sa iyang Pinoy-anan. Aduna siya kanang Pinoy-anan gayud nga para sa atong tanan. Og nagpasalamat ta tungod kay ang Dios wala gayud maghikaw kanato kay mao gid natong gipangandoy nga magkahiusa kita, magkitaay kita kay kanunay lamang kita nakadungog sa atong mga makaistorya ta sa atong cellphone, panawag mauna pero karon nagkakitaay kita sa atong mga hitsura pero pasalamat ta kay ang tanan gwapa nay nanambot napoy nagdiwang pero salamat kayo kay ging kita tanan. Taas puti. Kanang Ginoo nakita gayud nato nga giatiman kita wala ta niya pasagdi. Kanang abunda gyud ta sa tanan. Aduna tay trabaho Sa grasya. sa grao sa mga pagkaon wala gyud ta niya gihikaw. Kita na magani balibad sa pagkaon kay ang atong mga bilbil manggawas na. Kanang pasalamat gyud ta kay daghan kayo karong panahon nga Tagalog mo please. Kulang sa pagkaon. Hindi makintindi ng taga Bisaya dito. Daghan kayo ang naapektuhan sa naigo sa bagyo. Magpasalamat gyud ta kay ang atong mga mahal sa kinabuhi sa Pilipinas gi safety. Unya kita usab dinhi nga naay mga trahedya gi panalipdan gyapon ta sa Ginoo. Busa dili gid nato ibulag ang Ginoo sa atong kinabuhi. Kanunay gayud nato siyang tawgon nga iya tang ubanan, panalipdan, panalanginan. Kami sa among ampo kada adlaw kita tanan man nagsuon giampo na among apil ang mga batang gagmay mga bata sa pag-eskwela, panalikdan sa ilang paglakaw. Kay wala ang mga bata gihatod, wala sila gihatod sa ilang ginikanan paghatod sundo sa ilang pag-eskwela kun dili sila lamang kauban silang mga classmates apil namo sa mga pag-ampo. Kay dili gyud ta gusto nga kanang adunay mahitabo sa atong pamilya kay masakitan ta kay atong pamilya ilabi natong sa nahitabo kang undo sa miaging tuig. Sus dako gid among kalipay pasalamat grabing inampuay gayud gidungog gayud sa Ginoo tawag ni pastor nga ana pastor tabangi mi kay naa si among igsuon sa ospital giduaw gidungog sa Ginoo tungod kay nasayod ang Ginoo kun unsay sulod sa atong kasing-kasing kun unsa gayud nga atong katuyuan kay basin pang Ginoo naay purpose sa kinabuhi ni undo. Busa nagpasalamat gyud ta kay gidungog sa Ginoo kay ang tanan natong mga pag-ampo dunggon sa Ginoo kung kinasing-kasing ang atong mga pag-ampo, mga paghangyo diha kaniya. Busa ang Dios gayod buutan kaayo sa atong kinabuhi ato gayud anaa gayud sa kanunay nagatubag kanatong tanan. Busa ato siyang pasalamatan kay last karon nga adlaw sa 2012 matubang na usab kita sa 2013 nga 13 ra ba na daghan nga mga kuan kuno nang mga istorya ning nana pero ayaw magtuo sa mga kuan kay tungod kay ang Dios gayud magatubag gayud sa atong mga pag-ampo. Anaa siya dangop lang ta kaniya di ta mo buwag kaniya kay sa
lain nga mga daghan natong mga problema, mga pagsulay ato natong biyaan ug atong atubangon ang bagong tuig sa atong kinabuhi o mudangop lamang kita sa atong Ginoo kay dili kita ni pasagdan iya gyud tang tubagon kanunay kay ang Dios bisan unsa nato ka makasasala sa atong pagkamaluyahon diya kaniya ang Ginoo gayud kanunay naluoy kanato kay dili gayud gusto sa Ginoo nga